Buntag day sa tanano, ako kay salamat sa tuang Ginoo tungod kay gitagaan tag dugang adlaw. Og hapon ako nang i-share daghang kay na trauma tungod sa naitabo nga lindol. Daghang kay naghandlok, especially sa mga bata, mga tigulang, bisan kami. Hadlok kayo no kay siyempre kita gyud nimo nga kung sa gyud ang nahitabo. Kung ma-share no nga murag sa tan-aw nako nga mao naman siguro ni katapusan tungod kay dili na normal ba. Apan salamat ko sa Ginoo tungod kay wala gyud nahitabo ug tigaan pa kita og dugang usab nga adlaw. Kung nakita kapon nga daghan kay nang hilak, daghan kay ni sampit sa ngalan sa Ginoo, bisan unsa na lang ang gisulti sa mga tao. Ang ako lang masulti sa tuwang tanan, dili man ta perpekto tubangan sa Ginoo. Namo sa panahon nga sipyat ta, walang masulti is padayon lang gitag salig Ginoo. Tungod kay wala ta kabalo sa man ini sa maghapon nga wala nag-expect ba nga mahitabo gito nga linog. So simba ko og kadto na gyud katapusan sa kalibutan no. Unsa ka ta? Unsa ka ang mga tao katong wala nagsalig nagtuos Ginoo. Oh. So andam-andam na ta sa sarili. Ay gani ikaduhang nahitabo sa gabi nang hilak ang mga tao. Wag di pa kamupon sa tong niagi usa kunya ki sugundaan na pud og gabi. So murag na trauma na ba? Sa kami ri hadlok pud kay mura na og kanang tan-aw na mo nga mura na kanang mahugno na ang kalibutan, mura na kanang ob na gyud ang mga balay. Hadlok kay na mga kuryente, may tag-as mga may building. Sa usa ako masulti lang nga kinanglan prepare gyud ta sa tuang kagalingon. Ampo lang ta kanunay sa Ginoo. Kay dili man kita naggunay sa tong kinabuhi. Ang Ginoo ampo lang kita kay ang Ginoo dunay plano.